mga minahal. Sige pa, heart reaction. Dayon, tungod sa 877, mga minahal, basta mo gawas ganing 877, mo gawas ginang 847, pero maabtan paghihapon nag 3 days, ingon na ba? Mga minahal. No? Nya, maglibog ta ba kay daghana nagnumero no? Grabe daghana nagnumero mga minahal. Grabe yun. Palihog tag share mga minahal. Kay maghatag kog one combination para sa 877 kay ugma delikado na gyud magdubli mga minahal, no? Pa-share sa tong live, ihatag ko ning usa ka buok. Basta ha, 307-309, pwede nyo maintain 3 days nga kana ra mga minahal, no? Tanan na kong gihatag, pwede mo magpili og tulo, top 3 na siya, i-maintain ninyo 3 days mga minahal. Nya, natural kada live na to paghatag gyud tag pang on the spot, no? Pang on the spot guide ba. Di kung matimingan di miigo di kada ugta. Bisan ginagmay lang na mga minahal, no? Na sige. I-share ninyo ato ang live kay maghatag ta mga minahal og usa ka kombinasyon doble. Oh, mo lagi ngano nag 163 man sadta ibanga ginako mga minahal, banga gyud kay ko, no? Pwede gina kong banga mga minahal. 308 ni gawas karon mga minahal. So basta delikado mo balik ang 813, dili ko sigurado kung ugma ba ni. Total mag-update man pud ta ugma mga minahal. Nga kada resulta mo mag-update ko diretso kay para di nako malimtan ang guide ba. Kay na ako'y pattern nga gisunod mga minahal. Kay kung di ko mag-update daan karon ugma lahi naman pud gud, no? Mausab na pud ato ang guide mga minahal. Diba? Mauna nga kada resulta mag-update ko para masundan nako ang pattern, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. So ang kuyaw sa dubli nga 877, diba kay 770, 771, 772, 773, 774, 775, 776, 778, no? 779 mga minahal, mao man na. Karon ang ako gyud mga minahal nga one combination nga ipaabot nako ninyo diha mga minahal. Kuan lang pang alas 2 mga minahal, no? Kining 878. Okay, pwede ra 3 days pod, no? Kung dili mo on the spot, respetary ginagmay mga minahal sa 3 days. Ayaw lang ninyo biyai ang 878 3 days, no? Ayaw ninyo biyai mga minahal. Kay di sad na magdugay mga minahal. Pero mga 3 days lang yun, no? Ana lang mga minahal, no? So salamat kaayo ninyong tanan, no? Hapit na alas 10:30. Basta ayaw ninyo biyain ng 878 ha, 3 days mga minahal. Okay? Salamat kaayo
Pwede rin ninyo i-share ato ang Facebook Live. Total, humanam taghatag. Mga minahal, no? So, salamat, no? Kay ako, gitulog na pug ko. Kay balupog ko nga gitulog na pud mo. Kay gikapoy mo sa trabaho. So, mga tulog na ta. 878 mga minahal. Rambula, 3 days lang. Although, unya ang special nga oras, mga minahal, alas 9. Okay? Dadalang alas 2 o alas 5. Tang daga naman kagihatag. Kutob siya akong giingon nga ayaw ninyo biyay 3 days. Ipangsulat ninyo. No? Kung pila na kabuok, pwede po na ninyo hotdog taya ginagmay. Then pagpili mo isa, dako ug jutay. Okay? Nga, matulog na ta. Mga minahal, God bless ninyong tanan. I-bless mo mga minahal. Nga, huwag tang inyong problema, huwag tang inyong kabalakag, kagulanan. Mga minahal, o ayaw mo kabalaka. Mga minahal. No? Gitulog na pug ko. Good night mga minahal, ha? O, sige lang. Kay magampo pug ko nga makagrasya mo diha. Mga minahal. Ya, mawa inyong mga problema pod. Ug ako pod, no, makagrasya mo. Ako pod, mga minahal, no? Mawala inyong mawala inyong kabalaka. Unya mapuno mo sa pagdayig. Nya mga minahal, mga tulog na ta kay gabi na. Good night mga minahal. O amping mos kanunay. Mga minahal, no? Sige na, salamat kaayo. God bless mga minahal.